Libangon ko, mama. Uy, hindi ko hilak, mama. Hindi ko hilak. Libangon tayo po. Ano gaminaw na po, mama. Sakit na kaya ko diyan. Maudi ay hindi ko hilak. Ay, libangon man kaayo po. Huwag ka kasabot. Huwag ka kasabot ako, mama. Libangon na kaayo ko. Sakit na ko diyan. Mapintig ko ko. Mapindig ko ko ani, mama. Maminaw. Maminaw, mama. Alibangon kaayo ko. Hindi ko hilak. Di ka maminaw. Hindi ko hilak, mama. Hindi ka maminaw na ho. Libangon na kaayo ko. Sakit ko diyan. Ayaw pa. Sakit ko diyan. Aw, hindi ko hilak. Libangon na kaayo ko. Tawad, ginoon ko. Huwag ko din paminaw, mama. Apit na ko libangon na kong tangkal. Apit na ko libangon na kong tangkal. Makoy. Makoy. Apit na ko libangon na kong tangkal, mama. Dito ka maminaw, mama. Masakit na kaya ko diyan. Sakit na kayo ko diyan, mama. Dito ka maminaw na, mama. Sakit na kayo ko diyan. So, datang balik-balik ka. Kaya kawanon ka ba? Mawalan ka. Mawalan ka. Dali na. Dali na. Hangin na, oh. Doon na tangkal. Hangin na, oh. Hangin na kayo, oh. Ay, si Makoy agay. Pupod, mama, maldito na kayo po. Mangingkit. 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 Maldito na po kayo po, mama. Uy, maldito. Maldito. Kayo po. Pusog na ba kayo po lang ba inununa na hudunan na ba isda? Mapi. Mapi. Ako ina ko doon alam ba inununan isda. Pusog kayo po. Ikabuntag ba sa ay tai? Ikabuntag. Lagyan kayong tai. Ikabuntag po, mama. Agay, maldito na ayo, maldito na, nalan, dito na kayo, awang na mo, Makoy. Maldito na kayo, Makoy. Agay. Loko na stumi, nangigin na stumi. Agay. Maldito na ayo ko, mama, oy. Maldito na kayo ko lagi. Maldito na kayo ko, mama. Agay. Gitinuod na kang kamot. Agay. Tunang manong. Hala ka, maldito. Maldito. Agay. Dito na kayo ka, ha? Ay. Walo na unsa naman is Makoy mabuti mang maldituhan ni niya, ma. Unsa naman ni siya, ma? Agay gitilo na dong ka pa ako. Agay. Makuya man kay utang ka bubuton, Makoy. Di pa kaunti ka. Di pa inom ti kag vitamins. Di vitamins ka. Ang tag-iya way vitamins. Ang nagsagop nimo way vitamins. Pero ikaw, di vitamins ka. Ay mong kaon, lami ka kag kaon. Inatiman kas kaon. Karon wa kay puangod. Wa kay kabaos. Imo lang kung paakon. Imo lang kung paakon. Wa kay kabaos.
Dito yun, oh. Dito. Okay. Dito yun, oh. Ang nilasan pag sipon ka, ha? Dito yun, oh. Dito yun. Na, hindi. Sipon na. Ay, hoy, hoy, hoy. Maldito. Maldito. Agay. Lo, ungo kan aris makoy maldito. Nalingo. Nalingo. Parang maldito, sa maldito.